Usa ka maginahan nga taga Bukidnon ang na-stranded sa barangay Inawayan, Santa Cruz, Davao del Sur. Ang ilang pait nga kasinatian atong sayron pinaagi ni ining report. Lisod kayo, sir, mag-single mom. Pait kayo ang among kinabuhi. May labi na karon na patay problema sa COVID. Oo, samot ng gyud. Luoy kay mi. No man usay ma-short kasi pagkaon, i-budget. Makakaon man gyud pero kulo ka munggay ana mga kuan na lang daw tan-utan inana. Wala na'y masakit pa sa usa ka inahan nga mabutang sa sitwasyon nga walay kapakaon sa anak. Labaw pa kung duna kini apan. Siya si Nanay Leticia Abrigoso gikan Maramag Bukidnon. Naning palad siya dinhi sa Rion 11 aron manarbaho uban ang iyang 21 anyos nga anak. Kinsa sa pagkahimugso pa lang duna na'y balatian. Tuod man nakasulod kini nga caretaker pero nakabati kinog kapait tungod sa nahitabong krisis sa COVID-19. Wala naman nilang papa, kami naman lang niya. Wala mong ko'y trabaho, sir. Di kamot ko para nga makatabang ko sa kunduwa ka anak. Na, muna nga ning anhi ko diri nangita ko trabaho, muna nga trabaho ko diri sa sulod hinay tabang-tabangan ko gamay sa kong amo inana. Para nga mabuhi na ko akong duha ka anak. Makahatag man ang iyang amo pero kay lagi biktima usab sa krisis, usahay makulang gayod. Ang barangay nakahatag usab og ayuda bisan dili sila residente sa lugar. Actually diri sa barangay Inawayan wala may gipili. Household, families, number of families amo ginang gitagaan. Unya nag-allocate pa mi para sa mga renters and boarders para sa mga transient kay Sa karon, imposible sila makauli kay nag-lockdown usab ang probinsya sa Bukidnon. Ilaha lang pangamuyo karon ang makakaon og sakto sa usa ka adlaw. Sa mga mihatag og paunang tabang nga pagkaon ug sa mga buot pang mutabang, daghang salamat kapuso. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.